Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Uy, si Madam Doria man daay ning niya sa litrato sa front page. Wa kapugni sa matinabangon nga Madam Doria ang iyang kaugalingon sa dihang nakakita sa haya sa iyang sinagop nga taod-taod nang nawa og nakit-an na lang nga usa na kapatay. Uy, imo tong newspaper? Unoy, ako. Jeric! Ayong buntag, ma'am. Jeric, marikaso dire. Meroy, unya na ta maglakaw ha. Unya, ma'am, malit ka na. Bahala na. Dali, sige na. Suod na dire. Oh, nganong wa manimot ang duga ang imong pagkaon? Wa kagot ma? Busog ko, ma'am. Husto di ay tuod. Nganong milayas ka man gikan nila ni Madam Doria? Ma'am, taas kayong istudyahon, ma'am. Ma'am, nagdali ta ba ka? Hain may maayo mo balik lang kunya din he. Karong gabi iba. Dili, Jeric. Karon na ang gusto ko. Pasabta ko sa imong gipuha tungod kay nauwaw kaayo ko nila ni Madam Doria. Sila ang angay mauwaw, ma'am. Jeric? Ngano man kuno? Nganong nakaingon ka man ni Ana? Tungod kay nagpakaroon ingnon silang matinabangon. Iman-himan, sila day ang utok sa kidnapping sa mga bata, ma'am. Uy, Jeric? Wa na ko makagusto ining imo gipamasagil nila ni Madam Doria, ha? Wa ko mamasangil, ma'am. Nagsulti ko sa tinuod. Sila ang leader sa sindikato anang pamaligya sa mga bata sa mga langyaw. Unasa? Ang uban, ibaligya. Ang uban, kuha og kidney. Kuha og kasing-kasing. Napay kuha og mata. Hilom! Ma'am, Nagpataka ka na lang! Manawag ko ni Madam Doria. ma'am, ayaw, ma'am, ayaw. Husto na! Husto na, ha? Ayaw da uta ang mga tao nga dakugi katabang sa mga nanginahanglan. Kung ang imong tuyo mao ang pagkuba sa ilang reputasyon, pues, ignon ko ikaw, Jeric, nga dili ka mo lampos. Kaya sabay nagsugo ni mo aron dauton sila. Wa, ma'am. Ako, ma'am. Hapit ko mabiktima. Husto na! Lakaw na! Wa kay ikabahos! Lakaw na! Divino? Ponieta! Agay, oy! Say agay oy! Nanukol man ka! Nganong dili man? Ita ba yan? Ha? Nga hilaw ka mo kay kinatawaan nga nagtutok na ng litrato na kunakuyapan sa haya ni Angel. Usa ba'y hilaw ba? Klaro kay ko ka malipay! Ay di na tinuod ka nindo tato kong katawa? Mao na tinuod! Ah, Wa ka mo duyog sa kong kalipay nga gibati karon nga misamot ang pagdaig nako sa mga tao. Tungod anang akong gibuhat. O sa man, ha? Wa ka na'y simpatiya nako? ay, Doria, naunsa ka ba? Kalayo na ba anang nabtanan ng imong nahon na, oy? Unsa ko'y wa ko'y simpatiya na? Ha? Mahimo ba gud na? Oh, Doria, diha ni mo natuman kong ako mga pangandoy. Diha ni mo nahimo kong inila. Naunsa ko? Naaraman day na. Ay, kuan man gud. Wa lang ko makakatawag maayo tungod kay wa pa matarong ning akong pustiso sa pagtaod. Ay, luag kayo. Mubalik pa ko ron sa akong dentist. Ay, oo. Oh, kana lang di ay, Divino. Dili na kinahanglan. Ha? Unsay? Pongian. Oh, Turag na. oh. Narok. Day!
Doria. Uy. Oh? Hala! Doria! Doria, giayo mo akong pustiso. Wala ko'y gibating kasakit. Bilib na ko ni mo, Doria. Bilib na ko. Aray lang, Divino. Niya, miluhod ganay ko tungod sa imong atubangan. Ha? Tungod, nagsimba ko ni mo, Doria. Gisimba, ti ka. Woo! Miss Claros. Good morning, Madam Doria. Wa ba ko makasamok? Ay, si Miss Claros ba ya? Ano nagkasamok man? Ang sa may ato ni mo, ma'am. May gikinahanglan ka? Usa man? Wa. Wa, madam. Kanang nanawag lang ko nimo aron mo pasalamat. Og, mo congratulate sa imong lain usab nga mga dalay kong buhat. Nakabasa ko karon sa newspaper. Headline ka karon, madam. Mao ba, Miss Claros? O, madam, daghan kaayong nakadayeg nimo. Hug kagid sa langit alas sa mga tao nga nagkinahanglan sa panapang. Instrumento ka sa Diyos, madam. Oh, salamat. Salamat kayo, Miss Claros. O lain pa'y ato, madam. Kaninang buntag. Dito sa bahay si Jeric. Diha si Jeric? O niya? Naglagot ko. Tungod kay bisan unsa nila iyang gipanulti aron sa pagdaot ninyong duha ni Sir Divino. Usay iyang gipanabi, Miss Claros. Daghan. Pero way usa nga akong gituhuan, madam. Og tungod sa akong kasuko sa iyang gibuhat, ako siyang gihinginlan. Maayo. Unsa? Unsa to, Miss Claros, dili sa maayo ang imong gibuhat. May pag-imo siyang gipabalik namo kay naluoy kay Minia. Ug nabala kami sa iyang kahimtang karon. Ayaw na lang ninyo usiki ang inyong panapang at bataa, madam. Kay abi nimo, nasabot ko nga dunay nagsuko niya aron mo dauton nga rin ako. Mao ba? Dili sab tingali oy, Miss Claros. Basta. Nagduda jud ko nga may nagsuko atong bataa aron sa pagpanapi og mga makadaot sa inyong dungog. Ay, pasagdi na lang ng mga tawhana, Miss Claros. Ang Ginoo na'y bahala nga mosilot nila. Ay, pastila na. Pagkanindot yun nimo kinaiya, madam. Kung uban ka pagkaha, puwerte na tingalig lagota. Pero ikaw, gisalig lang yun nimo sa Diyos ang tanan. Tungod kay siya lang ang angay mo silot sa mga taong nakasa, Miss Claros. Mao nga kung makitaan mo balik si Jeric, palihog, tawag ka lang dayon ko, Kay gusto ko siyang sagupon pagbalik. Oo, madam. Sige, Miss Claros. Magsulti lang unya kita pag-usab. Madam. Bye. Bye. Sabi gibuhat ni Jerica. Gidaot kuno ta sa punyetang bata. Ay, ako pa nimo, no? Ipahipos na itong bata kung ilang makitaan. Total, kung sa may kapuslanan nga buhiyon pa siya. Tuwa naman tayo giilis niya ni Mr. Walker. May pagpatyon na lang to siya kung makitaan to. Ako na'y muliho. Pinaagi sa kong gahom batultulan ko ang iyang giluklukan karon. Uy, nila sila imbesti sa lalaki? Ate, Maayo kay ni ka na. Dali na good. ate, Kang kinsa naman sab ni. ako, Kining karsunis. kang agwa na siya. Abi ko bag iya nang gikuha. Wa pa,
Kanang, wakay klase ron, ate. Nga naman, Mani siya. Amiguha lang ha. kay asa ka man di ay? Sa akong business. Bitaw ate, masuri ko. Isag asa. Basin padig, magkapalimpya kong sapatos o di ba, magpaayo din ay magpaayo ba? Oy, pag-amping ha. Ayaw patuyang og palayo. Dinhi ka lang sa duol nga atong gipuy-an. Ayaw kabalakan ako, Ate Leonacil. I can manage. Uy! Oh, in English pa? Gilanggod eh. Sige na, arin ako. Jirek, yan ako. Unsa man, manlakon sa da? Uy. Yan sa man ka? Achilles? Naiubos ko ni ma'am. Ha? Kinsang ma'am? Nga mong principal, good. Oh, kaya nga naman. Miyadto na di ka. O, nagkita mo. Oo. Ako siya gisultian sa tinuod nga. Kinaiya nila ni Madam Doria ug Sir Divino. Wano siya mituon ako. Ako na hinuna yung kasukan. Kaya ako kunong gibutang-butangan sila si Madam Doria. Mao ba? Unsa ba? Imo ba kong ubanan ba? Ato na to ka ng giingon nimong Ma'am Doria. Ha? Oh, nakugang ka. Tininaw din ako. Ato na to. Magpasagop ko nila. Achilles. Sige na. Pero Achilles, kuyaw kay sila. Ang bahay nila nga sa gupanan, atik-atik. Atik-atik lang na kay ang tinuod nga mga bata dito. Ilang ipamaligya sa mga langyaw. Og ang uban, kuhaan si kasing-kasing, mata, ug kidney. Maong gusto kong madto. Wa ka ba tiyag kahadlok? Dili ko ang mahadlok nila. Sila may angay mahadlok. Tungkol kay dautan sila. Pero Achilles, Saman, dili ka? Sige, ako na lang usa. Uy! Achilles! Huwat ako! Achilles! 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 Ay. Kadali ko din nawa. Mapagani yan pagkanaog. Ay. Achilles! Achilles! Wa pa man mauli si Achilles. Ay, magpauban unta ko niya sa puniraria. Maluoy ko nga Sandra. Nga maurang usa dito nga nag-apong sa haya sa iyang pagumangkon. Achilles? Ikaw na ba na? Wa na trangkahe. Oh. Uy, Pwedeng usod? si Aqua. Kagwapo niya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!